Lahay kog sa muka. Tay paragod, naunsa man ka? Naunsa sa mong mata? Ingon-ingon pa kang virgin pa ka? Nga naman lagi to kagabi eh. Pero na matulog aga. Unya, ako na imong masulon. Nga ikaw na may sana. Unsa kuya ko? Mauna diha. Ngayon bitaw nakigiinom ka sa imong mga barkada human sa tong kasal. Nasugama kay noon. Nga ko na kaingon ka, ana? Alangan, nga sa dihang hubog na kayo ka. Dito makanisod sa kwarto ni Lola. Nak, kumusta inyo exam? Na zero lagi ko, nay. Mao ba? Maayuha man din imong pagaliwat na kung anak ka kaoy. Inguna na jud ko sa una. Mao ba, nay? Oo. Aw, okay ra. Unsa ko okay? Okay ra, good, nay. Nga naliwat ko nimo sa paagi ngayon, nana. Ang importante, nga wa naliwat sa naong. Pre. Ngano, pre? Og mamatay ko ba? Muhatag ka na kog abuloy o limos? Aw, muhatag kayo, pre. Uy, ngano gundi? Unya, pila man po ang imong iabuloy nako. Mga 1K siguro kay suod man tang pagka-amigo. Kung mauna, pwede mo hangyo ni mo, pre. Unsa mo po nang ihangyo ni mo nako, pre? Pwedeng i-advance lang nako ang 1K nga imong iabuloy nako. Aron pud ba, wala na kaya tago nako inig kamatay. Dok, kumusta naman ang kahimtang sa pasyente? Igonsa ba na ni mo ang pasyente? Ako, Kuan. Ako siyang crush, Dok. Mau ba? O, Dok? Unya, Dok. Kumusta naman ang iyang gibati? Gikasabot sa ako pag-ayo. Kay nga naman, Dok. Kaya ako to manggod ka ron. Manggod ka na niya mahala. Nak, tawagin na ba itong amahan ni mo diha sa mong cellphone? Kay pirti man dugayan na uli, oy. Kaniya naman ko na ito na human sa ilang trabaho. Humanan ako tawagin na yoy. Baguhay pa lang yun. Babae man ganito nakatubag. Daan palagi ko? Nga doon na dyan babae itong imong amahan? Gibuang na dyan ko ato niya. Unya, unsa pa ingon siya babae? Diara na yo. Akong gi-record. Paminawa. Sorry, you don't have enough load in your account to make this call. Pre, nibalik ka man lagi dayon. Time para good. Wa man lagi ka kapatupi sa mong buhok. Wa di ka katuod sa barbershop nga akong giingon. Nagatultul man pre, pero ako misod oy kay mauwaw man ko. Ngano gumauwa man ka? Nga mabayad man kanila. Nabasa man gud nako ang ilang signboard ay nakabutang dito, bikat hair, up and down. Oo, bitaw. To story man gud ang ilang barbershop. Pwede ka magpatupi sa ground floor. Pwede pud ka magpatupi sa second floor. Ay hala, mao ba di ay pre? Kay nga naman di ay. Lahi man gud ang akong pagsabot. Kaya abi man gud nako guman nilang tupi sa buhok sa ibabaw. Tupihan po nila ang buhok sa ubos. Kining bay. Unsa gani tawag sa pagkaon sa mga dato? Kuan bay, sutukil. Unsay sutukil? Ay, sutukil gud. Kanang sugba, tula, kilaw. Unya, kanang pagkaon sa pobre bay. Mao na gitawag og gipusil. Unsay gipusil? Gipusil gud. Kana bang ginamos pugag sili. Unya bay, kanang pagkaon sa pinakapobre kayo bay. Mao na gitawag og gituok. Unsa gud gituok? Gituok gud. Kana bang ginamos nga gitungtungan sa ok-ok. Bay, kabaw na ka sa balita. Sa unsa mo pong balita bay? Ay, wa di ka kabaw sa kaslunon ng takapon dito sa tong lungsod. Kay nga naman. Wa man daw kuno madayon ang kasal. Kay nahibawan man kuno nga gilumay rang lalaki. Human sa bligyo kasin sila mga silingan. Unya, nadakpan ang babaeng nang lumay. Ay, wa na maabti sa mga pulis oy. Kay nga naman, nakaikyas? Nasunog daw kuno, human mapiksi sa asin. Hay, kapoy ning kinabuhi ah. Oy, ngano ka diha bay? Ay da, nag-away na pud mi sa kong asawa bay. Ha? Maghilat jud ang adlaw kundi mi magtubag tungod siya mga ginikanan. Siguro sa tanang magtiayon, si Adan ug Eva ra jud ang malipayon. Kay nga naman. Wa man sila ugangan.
Pre, unsa kalahian sa mga ordinaryong tao ngadto sa mga politician? Ay, dako jud kay kalahian, pre. Ay, unsa man po'y kalahian na nila? Ang kalahian magud ng ordinaryong tao kun mao'y mangawa. Manguhaw na sila daan sa dili pa mudagan. Unya sa mga politician? Ay, mudagan na sila sa dili pa mangawat.